everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Unsa man kay naitabok karon kanila. Walang ko tinawtang naitabo sa akong amang hari na haray na. Sinalanguntang nidawag batok sa mga taga-abas. Kaniot! Uno nga una paglagaw. Hayla si Reyna Ostara. Tingali balik sa panggubatan. Boy, inibisi ka mo. Kuyot ni mo na ko. Hala mo, minagal si Prinsesa Estia. Ay, nakabuhi siya sa pisi ka gigot niya. Kung dadama na Prinsesa, ilikat na sa eskalautan. Kamay na lang kayo, mga sundao ka nagkikaaway. Si Salamis! Nagkadugo si Salamis! Natumba si Salamis! Dili, gipulis niya sa higanting abas! Ayaw! Ihugin si Salamis! Ayaw, baba! Ang akong espada! Tabas-tabasan ko kinihimo panit, higante! Wasi ba ilangan ako? Buto niya nilalami si Salamis! Dili mo mapatay ang akong balang hari! Lama mga sadaw! Naman sa kampo ko nga dili magtao sa iganting taga-amas si Salamis! Karon, makahigayon ko! Matras ko! Karon, ni ako sa maayong anggulo nga kung ilabay ko kinig akong espada, paingon gid kini sa iyang mata! Ni Ostara. Malabay ko! Tingog sa akong inahangray na! Nagtawag sa akong amang hari og dili! Nalabay ang akong amang hari og atuot ko ang akong amang hari! Amahan ko ang hari sa Salamis! Ang akong inahangray na! Buhi ang akong inahangray na, Alastor! Hestia! Anak ko, prinsesa! Ganong ibalik ka! Maayo kay nabalik ka, Prinsesa Hestia. Kunwa ka ba? Putlan ko sa o ang imong inahang Reyna! Ako ang pati Alastor! Ayaw buha isa kinabuhi ang akong mga pinsanan! Dili na. Kay niya ka naman. Mong kuyog ka na ko. Ruwa! Halika na stone! Diyan ako! Halika na stone! Dadaanin niyo kini si Ostara. Kay ako ang mugunit sa bukton sa akong pangasaw unong Hestia. Tuman! Dali na! Ostara! Kita mo kayo! Dali! Painunong mo doon ka na ako si Alastor. Dagan, Hestia! Dagan! Hindi ka kaya makuha ni Alastor! Prinsesa Hestia? Pagkamataho mo, prinsesa sa kasing-kasing. Kinahanglang makatuog ka, aron dili ka magsabang. Aron way matugaw sa palibot sa Avas ug sa Erkalya. Vis birom birastas digta Monyura! Yung hati ko, gatuman. Hestia! Ayaw pagkatuog! Ayaw pagkatuog! Sige, katulog. Katulog na, Hestia. Katulog na. Hestia! Hoy! Inahan ko, Uy! Reyna! Prinsesa Hestia, ayaw pagkatuog! Inahan ko, Reyna! Hinabdanon ka, Ostara! Iligtay ko ang akong anak! Gikan ka ni Alastor! Kutob sa akong mahimo! Dali na, Hestia! Uy, ang mga hungog, nanagan, gugda! Gugdon ta sila! Bisan asa sila kutob! Mga agaris, alisto! Gugdon ta sila!
Dagan! Dagan na siya! Dagan na! Inahan ko, Reyna! Nagsunod sila na to! Dili ka nila hunungan tungod kay ikaw ang ilang tuyo! Ayaw siya paminawa! Dagan! Dagan! Nangamatay ang ako mga sakop. Gamay na nang kayo ako nakita nilang lawas. Kikikaon man sa mga salbahe sa mga mananap sa basyan. Kinala makabiya ko rin eh. O iampo ko ni batalang Zeus. Ang kaluwasan ni Ostara. Ang ako mga anak. O labaw sa tanan. Kaluwasan ni Prinsesa Hestia. Pasang lagas mo ha. Sanay na ako sa prinsesa sa limuti ha. Di ka na lang ang naganan. Mga gagmay na ba kayo mga babae? Iloy! Kadag ka mong istorya! Nagayungit ka! Dili ka di sa muhunong! Ado na yung mahita mo! Kasi mahita mo, aling alas doon. Ha? Sundaw ang agalis, pangandam ka mo! Andaman yung pala! Kay basin o sa karinyo, magkaigo sa akong ipapunting! Lingiya sila! Naghunong na sila sa pagukod nato! Nihunong sila sa pagukod ng Kurena! Tuwad kay... Pangpang na ka ng ana sa unahan! Asa mo kita paingon ini karon? Wala kita'y kaagian pa! Tanawa! Wala ko mo'y kagyan mo! Siya! Pinahan kong Reyna! Karon! Wala ka mo'y kagyan! Ayaw na ka mapagpagahe! Diri na, Hestia! Upa na ka na mo! Dili mo madaang akong anak! Inahan ko, Reyna! Muambak na sa pangpang Prinsesa Hestia! Kung magkinaunsa man kini karon, dili ta magpadakop nga buhi niya ng alasor nga kaliwa sa demonyo! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.